Ay mga bay, mga unta ninyo mga bay natay sudan diring tiil sa manok. Uy, na may kuan. Di apoy atay sa manok nangumbira ko diri sa kuan karinderya. Atay sa manok. Di apoy gamayng paliya. Atong rice karon kay turmeric rice. Mga una ta. Di sobra ni sa kuan, sobra ni sa kaning gi-order bitaw. Na may nag-order niya. Dukot-dukot na ni Silvi. Lami ang dakos ikuan sa rice. Anta. Iya, magbigo ko inya. Bayad ka dati. Iya eh. Bayad ka sa magasta na ba? Bayad ka daan? Dati. Dinamdami ko niya ha. Saan mo ya? Pili lang ya. Ha? TL 520. Na, TL ako sudan doon eh. Balik-balik talaga na. Nag-deliver siya. Naman na ginangka dia. Ang nahulot na. Kariya de, atay patikon. Atay bakit tikon pares 20? Yan. Atay lang? Oh. Isa ha? Ang nilakot utang. Kano niya, Jis? Oh. Nabayad yan. Kanon jis. Kanon ray mo? Oh. Pili lang. Atay batikon 20 lang. Sana? Luma. 30 na ate. Oh. Agoy na sila ate. Ulang dala diha dai. Ha? Ate? Kuan na. Kanang tinulang baboy. O tinulang baboy ba tawag? Nilat ang baboy din. Ay, murag kay pansit ate, urot na te. Tugi. Dali usa. Quick na unya. Snack niya ba tawag? Unsa man nga party mo? Nagana lang sa mo diha. Sure. Wala lang ang pwede na. Sabaw is life tag cheese na. Kaning ko ano niyo. Bola-bola, dila-dila. Oh. Ang dila-dila kay tulo 20 te. Bola-bola cheese. Bola-bola cheese sa pinaliha. Ano lang tulo ka dila-dila. Sige. Dili lang. Kwenta ka na na. 50. Wala, napakog ka. Tag cheese, pwede ra cheese. Okay. Sige. Pili na niya. 30. Dayon. Ganito. Dila-dila no. Isda lang yung mga lang tansa tigil. Sobrang kuya ko siya.
sa sinta. Daghan na syutaan. Salamat. Imo. Saan na sila? Quick niyo niya. Snack. Okay, kana 20 pare. 25 bangus. Hindi ba hindi lang? Oh, 20 pares. Kaya na nakuha namin. Oh, Okay na lang, sige lang. oh sure. Eh, nito na. Wala, ikuan na ko dire. Ito no? Wala na, hubog na ko. Hindi ka lang dito sa bawo. Oh, siya ba? Kaya mo siya niya. Tiki man daw. Sige pa, oh. Niya, Alang butang isa daw kini na sa bawo, butang isa sa buwan. ah, Sa bawo yun lang. Ilang para na. ang par, kay 20 lang. Oh, natay. Gagmay lang kit-kit ko. Daghano ng kano. Bawo yun na sa bawo. Oh, pais na ako siya. Tay mo. Parat-parat siya kano. Hindi ko na bawo. Uy, 30. di mo sa diha ba? Ano tayo? Asa naman ang mga sisiyo sa mga tao? Ano, tingog sa diha. Uy. Tingog ba? Hindi ka. Hindi siya man si Mark. Kaol. Tingog ko na ko, sige ka mo ba? Kaog maayo Mark para manambok. Ate, sa imo sa pares no, imo ate. Sige na ate, bangus no. Ilagay ning bangus Mark. Ay, chinko na bangus ate. Dagko man na ron. Oh. Sabay. Pangag sili. Parat-parat lang siya kanon ko. Nakay kanon baon. Niya. Parising. Ah, tiil oh, tiil. Tiil sa manok. Api lagi kita bukog gabis bayad. Saan ate? Ay, Paris naman na. Paris gina sila, Chip. Oo. Eh? Okay na mo house, di? Nag-practice na dito sa iglay. Imo ha, sa imo ha. Di ba tikol na sa? 20. Pares? Oo, Pares. Sabot. Kami perfect man, di ilang mo iba. Dad, tulo raman ta. Ate, ako ano dyan sila? Inyo. Meron mo sila sa bukati. Kanina yung be? Inyo, ang sa inyo. Oo. Taon-taon, magkaon sa kuhin. Human ako kaon. Birada na ako sa quick. Balik lang ka, taon. Snack. 20. Thank you. Sa inyo ha. Okay. Half price? Sana all half ra. Asan mo? Ah, gikuan ra.
Agoy. Sensa. Isa pa. Sani ate? Atay, batikon, pares. Isa, wak ko naputol akong tulay. Nagkaon ko ba? Ano man sila ba? Wala na isabaw lang ga. Kana na lang sa imo. Rice o kani imo? Ay, apilin ako 20 usta din. Oh, sige. Okay, batong manibi. Ay, batong. Sana lang. Oh. Sana lang. Sa MG na. Hanggang magkatupi. Abot sila. Murag na sila. Lamay tiil dia. Katong prito ba? Ah, prito. Depende daw. AI. Mana ka, Mark? 25, 35. Ang imo atay lang imo kuha kay rice. Wala. 35 so Hari ka na to. Ito ka. Ito ka. Ito ka. I receive 50, your cheese is 50. Tara. Fast food. Sila gano'n nga tayo. Rice day. Oo, atay, patingin mo na siya. Ako kay Paris ni Uban, wala na. Bahala kayo dyan. Wala tayo sa baw lang gaay. Pira? Ilam-ilam ratan. Wala naman. Lagi, wala naman. Mapagos. Kaning. Okay ra diri sa baw dari sa tiil. Kuan man na. Oh, pangayo na lang niya. Kuan bariyas man na silang jobs. Wala mo kung sabi. Agol ka na. Agol siya, te. Sige, go. Go na. Ikuyip kasi no. Yan, kuan na lang. Kabalagin siya, te. Sabaw raw taton, kuy mo unod. Ah, sige, 20. Salamat. Welcome. Imuha dong, dali na dong, dali dong. Asi mo dong. Saan ini? Tag-G's lang ang mga gulay na to. Kanila. Batong. Isa pa. Bula-bula doon. Okay. Shanghai. Ito ba? Shanghai, tag 5. Pila ni buat? Tulusing ko. Ang buwan? Tulusing ko rin. Ay, mo ang buwan. Tulusing ko na. Silaw. Pila ni tayo? Ah, 5.20 lang na. Ayun. Duha ka bola-bola, duha ka Shanghai. Sa iya. Mark, ikaw na po, Mark. Mukha na po, Mark. Duha ka bola-bola o duha ka Shanghai. 10, 20, 30, 40 pesos lang mo ha. Wa na lain. Buat na. Tagpila hotdog tayo. Jeez. Isa sa. Oh. 10, 20, 30, 40. Plus 20, 65 ka na mo ha. Isa lang natin. Butang. Hi, Pem. Namoy rice. Naa. 65 dong. Baka rice. Ah, Isa ka 65. Ilan naman sukli ni mo dong? Tabang. Dad. 70. Kailangan ka, masay mo yan. 80. Tagtay siya man. Dong ha, dong. Isa tayo mo. Nantog isa. Dayon. Tingil, 20. Tagtay mo yan. Tangon ng mas. Kaya, hoy, hoy, tabang. Ano na bang? Dua ka hotdog? Ah, isa lang. Oh, dua ka rice. Mark, ano yan? Taxi ko dua ka rice, Mark. Hindi mo niya kaya. Wala, sorry ate. Nagbugno na itong kamuti. Sa ti ha.
5.20 na na. Away na kumain. Ano, nagbugno na siya? Lima 20, dagko ro yan tiil ron. Kung 5.20 pa baka na. Bahala na, basta kayo nilakaw ang tagiya. Duha ka rice, Mark. Okay na? 10, 20, 40, 50 tanan. Sarado. Eri ako ate. Okay, salamat kuya. Kana lang imote. Ari na si ilawom day. Bumita ka ako. Sige, sige. Mga day, kapila day. Tabanjing ko na rin eh. Galag sa baon ni Dila. Oh, sure, sure. Gani. Kung siya pa. Anong usa ka? Wala, lami lagi na ay. Ini kapit ka kami ko. Kanang gini siyang, saan sa yuti, kapayas. Sa Yuti. Ila ka ni, Gis, madalay na eh. Dayon, sabaw. Sa pasit eh. 56 na. Hurot na ang pansit. Oh, Piri po. Pila ni siya day? 25. Sige, Pila ni ako day? 50 og Gis nga gulay. 60. 60. Sa kakan 80. Kita usa. 90. Oh, biko usa. Oh, Dati niya. kay Biko. Iya pa. Papalit pa kapilit. Gano'n no sa de? Ano na usa, Mark? Sa kakaldiro, kang ate. Kasi siya, ninti na din. 90 na. Balik na ko diha. Oh, sige. Bayan ni ko tubig din. Kira ako problema. 60 kuangan ko. Asa na day? 30. Oh, 30. Balik na. Oh, dayon Yung sabaw. sabaw diha. Oh, sige. Oh, birahe. Sige mo ha. Sige. Birahe na niya. Muli na me. Mingaw sa intang. Lagi, no? Tiil. 5.20 ang tiil. Katubig natin may naninda di pa. Kahala. Malugo ko naningaw. Dua ka adlaw gyud mi wa katindat eh. Mingaw kay no. Ano ba daw? Ila ka kanon. Jis kanon Mark. Oh, sakto na Kuangan ko ni. kuan diha. Kuangan ko. 30. Balik na ako diha. Oh, 35 na ni bike nimo. Balik 5. Ano yung dati? Isda 25 ang inununan. Idam ko daw na karon. Oh, bio. Ay. Di na lang nakitagpos, be. Oh. Unsa pa? Anong ikog lang? Siya naman doon. Ay, tansya. Nahubog ko da. Oh. Bali, 35 imo ya. Ah. No? So, let's see is your support. Salamat. Ay, salamat. Halaka. Kataas na sa akong video. Part 2 na lang ta. Part 2, part 2.